What's up mga choy, mga chay? Welcome back to my YouTube channel. Kung gusto ka wala ka-subscribe is click nga notification bell at subscribe button para ma-update ka sa akong mga video. For today's video mga choy ay ang balita sa agta nalataw pasok intro. Drop it. Viral karon sa tawo nga taga Cagayan de Oro City ang gila si Jerbox. Tungod ka maayo kay sa mahimong advertise o balita atong hinabi si Renante Rejams pasok kay may buntag na sa katawo diri nga master kuno kani siya mo advertise o atong patestingan og maigi siya mo advertise. Kasi pangalan mo gani Brad? Jerbox bro, Jerbox. May maguno ka mo advertise. Ako sa bagay naman tayo background yapon sa mga ingana nga mga kuan sa mga communication arts lugar. So pwede na to Testingan na to may advertise may larga bula. Okay. O mga igsoon, may bunta ka ninyo. O kung kamo adunay problema sa pakigilawa sa dinha sa pag-utog sa inyong utin, sa pagpanglakas ninyong buhok kali kaya mga panubo. Adto lang kamo. Ang tubag ni ana igsoon mao ang Padigos Pharmacy. Ang Padigos Pharmacy nahimutang sa Barangay Agusan, adjacent sa Barangay Tablon. Ang Padigos Pharmacy owner by Binchi Lips Padigos. O mga igsoon, mao ka akong ikadalit kanin yung nga mga balita nga angay nga atong kuno sa atong panglawas karon. Labi gini atong kinatawo nga di na mo tindog. O ang pagpanglaga sa atong mga buhok nga di nagapanubo igsoon. Busa agto lang kamo. Ang tubag ni ana, Padigos Pharmacy. I wonder why. Yes. Kini si Jerbox may buntag anya kita karon live dinhi sa may Alwana Business Park Compound Kugmansunpur. Og din ako na hinabi sa kini ang usa ka reporter gikan yapon sa LMC nga si IMC nga si Renante Geom. Okay, salamat igsoon. Wow, pilot sa iyong mata. Pilot sa iyong mata. O kamo adunay problema usab sa inyong mata sa pagpang di na pagpaklaro sa mga litra sa inyong bagabasahon. Adto lang yapon kamo. Padigos Optical Clinic. Sa mga hotel nga dili na motog. Og sa inyong mga junior nga di na kapanindo kung makikilawa sa usa ka babae. Og sa pagkaupa sa inyong buhok sa walay pagpanubo. Adto lang kamo. Padigos Pharmacy lang yapon ang tubag ni ana igsoon. Grabe. Salamat. Tara na ako Padigos. Gago. I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in the Benz.